Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ni anata sa pila na rong kaadlawon, ikatulo. Kinsa man dihay perfect pa. Ay na lang isa. Basta perfect na mo. Mga igsuon, padayon tang magampo uban sa mahal nga Birhen Maria, ilabi na gyud sa pagampo nato sa kalinaw sa tibok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod. Padayon sa tang magampo nga mahunong na ning pandemic, na kining atong sakripisyo sa pagsimba matag kaadlawon, ay siguro maawanan pagid ta ang ato untang tumo nga maayo na ta niining virus nga COVID-19. Og labaw sa tanan ato sang iyampog pasalamatan ang Ginoo sa ato mga benefactors, mga donors nga nagtabang nato dinhi sa ato mga proyekto, mga kalihukan dinhi sa atong parokya hangtod karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdum og paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Langit nung hari, Diyos sa mga
Magampo kita, Amahan nga labing balaan sa nga tanan, sa kahibulungan mong kaalam o gugma, gibutan mo ang imong anak nga mataw gikan sa babay ug motubo ubos sa iyang pagdumala. Itugot nga motubo usab ang among pag-ambit sa misteryo sa imong pulong nga nahimong tao, aron uban kaniya magpuyo kami sa tinagong kinabuhi dinhi sa yuta, inubanan sa iyang ulay nga inahan, makasulod kami nga malipayon sa imong puloy-anan sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga magpili akog matuod nga kaliwat ni David aron mahimong hari. Ang maong hari magmando sa tumang kamaalamon ug ipatunhay niya ang hustisya ug katarong sa tibuok nasod. Kung maghari na siya, mahilikay na sa kadaot ang katawhan sa Huda, ug magpuyo ng malinawon ang katawhan sa Israel. Paganganlan siyag ang Ginoo atong kaluwasan. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga ang katawhan dili na manumpa sa akong ngalan, ingon nga buhing Dios nga nagkuha sa katawhan sa Israel gikan sa Ehipto. Hinunua, manumpa sila sa akong ngalan, ingon nga buhing Dios nga nagkuha sa katawhan sa Israel gikan sa nasod sa amihanan o gikan sa ubang nasod diin ko sila patlaagi. Og anhi na sila puyo sa ilang kaugalingong nasod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang kahingpit sa kalinaw, hangtod sa kahangturan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang kahingpitan sa kalinaw, hangtod sa kahangturan. O Dios, tugahi sa imong panghukom ang hari, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya sa imong katawhan uban sa katarong, ug sa imong mga nag-antos nga anak uban sa panghukom. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang kahingpitan sa kalinaw, hangtod sa kahangturan. Luwason niya ang kabos nga tao, kun mosangpit siya, ug ang nag-antos, kun wala gayoy motabang kaniya. Maluoy siya sa mapaubsanon ug sa kabos. Ang kinabuhi sa kabos, iyang luwason. Ang katarong mulambo sa iyang panahon,
kahingpitan sa kalinaw hangtod sa kahangturan. Daygon ang Ginoo, ang Diyos sa Israel. Siya lamang ang naghimo sa katingalahang mga buhat. Ug daygon sa kahangturan ang iyang maymayaong ngalan. Mapunoon ta sa iyang himaya ang tibuok yuta. Amen, amen. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang kahingpitan sa kalinaw hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria sinayuran ni Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon, tao nga matarong, apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria atubangan sa mga tao. Busa naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghuna-huna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo og miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag lalaki og nganli siyag Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. Ug kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta, ang usa ka babaeng ulay magmabdos og moanak og lalaki og nganlan siyag Emmanuel, nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Apan wala niya hilabti si Maria sa wala pa siya manganak. Og ang bata ginganlan ni Jose og Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Ikaduhang adlaw na ron nga ang atong gitubag sa Salmo, nag-ingon, ang katarong mulambo sa iyang panahon ug ang kahingpitan sa kalinaw hangtod sa kahangturan. Justice will flourish in his time and fullness of peace forever.
Ana. Sa unang pagbasa, giingon diri kung maghari na gani siya, pasabot si Kristo ang Mesiyas, naadayoy kalinaw, naadayoy hustisya, naana ang katarong. Ana. Karon ug atong check up pod ang kalibutan, naabay hustisya? Naawa. Wa man mo motubag. Tarong ba ang mga tao karong panahon na? Tarong? Kamo, tarong mo? Dili mo hiwi. Unya, malinaw? Malinaw ron ang kalibutan? So pasabot ba ni nga wapa maghari ang Ginoo? Ambot lang naghari na baka siya. So, wa gid tingali. Mo na sige lang kitag misa di Galyo. Sige lang kitag hangyo nga maghari na siya. Nya wa lang gyapon siya maghari. Gani bisag ibutang nato sa pag-abot gid niya sa istorya diri sa atong ebanghelyo. Si Maria na mabdos na wa hilabtig laki. Malinawon ka kana. Hustisya kana. Kamo mga babae, hustisya na nga mamabdos kag kalit nya wa kahilabtig laki, wa pagyud kay bana. Nya mamabdos ka, hustisya na. Oy, tubag. Mga babae daghan kay mo. Musugot ka karon, ngay guli nimo sa inyo, mabdos na ka. Igo na kang gitutukas pare. Nya moingon dayon ka, ang pare mo'y tag-iyaan eh. Kay gitutukan ko. Nya, hustisya ka na, nga tutok-tutok ra. May pag puslan man. Hustisya na, dili. Kamu ba mga babae? Oh, natanawa. Wa mo katubagan eh. Unya, sa laki sad, hustisya ka na, nga naa kay asawahonon, wap agan ikakahikap, mabdos na, hustisya na. Mao na. Nya hay mang hustisya diha nga naana man unta ang Ginoo, naumol naman sa tiyan ni Maria. Mao man kadto siya ang Mesiyas, mao man kadto siya ang manluluwas. Nganong nagkagubot naman noon, imbis nga higugma kay si Jose ni Maria, iya naman ang buwagan kay mabdos naman. Di nagkagubot na noon. Di sa to pa sayop gining unang pagbasa. O kaha, di gyud tingali tinuod nga si Jesus maoy Mesiyas. Ingka padir nganong nagpari man ka. Nganong nagmisa pa man ka karon nga imo naman ang gituis ang kamatuoran. Adi ako lang mong gipresentahan unsa man. Sakto ko sayop. Mao na. Di mo mutingog may pagmanguli na lang mo. Kay unag uli pa ambot lang basta ako nakapangutana lang ko ani ba pag reflect nako ganiha aw gabi ipagani nag-reflect ko ani nga maong Bible nako asa goy kalinaw ako og na ako'y uyab nya papangasawon ko mabdos ng daan di ko magmalinaw noy nya giingon man dire ni uli si Jose og iyang gipangasawa si Maria malinawon ka siya ato di ka siya maghunahuna kinsa jud kay amahan ani no ako naman noy nahimong Salvador del Mundo ani kinsa jud kay amahan ani no labi na si Jesus ato magsigig paraig ni Maria ana ang naong pagyud mo liwat kay nako kinsa jud kay amahan ani ana may kamong mga bana din he ingnon mo sa inyong asawa ako dong namabdos ko pero lalang biya ni Espiritu Santo ha nga ikaw kay buutan lagi sige dahi ana nya di jud ka maghunahuna malinaw jud ka kay katog di ba atay ni soroy ra baning bayhana dito da. Okay si Maria gikan man to ni bisita ni Isabel nya ni standby biya sa dito tulo ka buwan ni Isabel nya pag-uli niya mao na may iyang gisulting Jose mabdos man ko jo ana pero lalang ni Espiritu Santo isa kalayo ato imong gilakaw tulo ka buwan ka dito nya pag-uli mabdos na nya lalang sa Espiritu Santo istoryahe. Sino ganang sitwasyon na? Nilakaw, di ba? Nilakaw to sa Maria, kalayo sa Judea, nya dito sila sa Galilea, north to south, porting layo aoy.
Gikan man kay kuno na tingali og gikan sa Bantayan, daan Bantayan ngadto Santander ang gilayon. Nya tulo ka buwan siya dito. Nya pag uli mabdos na. Nya lalang pas Espiritu Santo, diin pa kato niya laaga. Ay kadaghan na sa akong gisulti. Mayawaan na gid noon tanig samot. Mga igsoon, kining kalinaw o kining hustisya nga gihisgutan dinhi sa atong ebanghelyo, dili ni mao ang kalinaw ug hustisya nga tawhanon. Diyos nun ni siya nga kalinaw, Diyos nun nga hustisya. This is the peace that the world cannot give. This is the justice that the world cannot understand. Ano na siya? Nga unsa man na siyang kalinawa? Kalinaw nga naa sa kasing-kasing sa matag tao nga mosunod sa pulong sa Ginoo. Si Maria nagmalinawon kaayo, bisag wa siya ibana o niya namabdo siya, malinawon siya kay niingon man siya, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Ang pulong sa Ginoo mao'y naghatag og kalinaw, dili ang pulong sa tao. Nahimo ning hustisya ngadto ni Maria, bisag wa siya waybana, bisan pa gani giaksyonan siya buwag sa iyang uyab nga sinayura na sila. Hustisya gihapon to kay ngano man ang iyang gisabak, ang pulong sa Dios nga natao diha sa iyang sabakan, mao ang kaluwasan, makaluwas. Ang hustisya makaluwas. Ang epekto sa hustisya, kaluwasan. Mo na magsigit tag-ingon, hustisya pero way kaluwasan, wa na epekto ng hustisya ha. Kanang atong death penalty, kanang ingon nga patya ng naang ng rape o nagpatay sa imong anak, patya na, kay heinous crime na, dili na makaluwas. Di ba? Makatiwas na. Patyo na natong tanang mga adik, kanang tanang mga drug lords, patyo na nato kanang tanang mga kurap, di na makaluwas, makatiwas na. Mao man bitang wa gyud ni prosper ang operasyon sa mga tao nga kunuhay nahigugmas atong nasod, pero ang ilang paradigm patya ang dautan, patya ang sagbot sa katilingban. Awa gyud. Hangtod karon gasigi lang gyapon sila gubat, gasigi lang gyapon pinatyanay, gasigi lang gyapon ginukdanay. Hangtod karon nagsugod ding pinatyanay ani, wapa teenager pa ko, karon hapit na lang ko mamatay, gapinatyanay lang gyapon. 50 na katuig kapin ang milabay. 57 nagugog karon. Porting hadlukan na mo itong pinatyanay dito sa bukid. Kay lagi kuno, ninduto nato ang atong nasod. Patya ang tanang mga dautan. Hangtod karon sige pa silang pinatyanay. Wa pa. Kita nangamatay na lang. Kabo, mga patyunon sa kay mga naong. Wa na. Wa lagi apuntay hustisya. Wa lagi apoy kaluwasan. Nga naman, tawhanon manggod nga hustisya. Pareho na nang makasakop ka sa imong bana, nagirape ang imong igsuon nga babay kay diha nagpuyo sa inyo, unsa may imong isulti sa imong bana? Sige, tubag. Ang imong manghod nga nagpuyo sa inyo kay nitabang-tabang taon nimo dihag atimans balay, girape pagid sa imong banang buangon kay nisuyop man. Unsa may imong isulti sa imong bana? Ingnon imong layas, ingnon nimo nga yawa kang panuwaya ka, giunay nimo tukob ang akong igsoon, ako kang buwagan kay animal ka. Hustisya na. Dili. Ikiha tika, ipapriso tika, ipadugta tika dito prisuhan. Sige, ato pag yung pasubra-sobraan, amahan miunay og rape sa iyang kaugalingong anak, nasakpan sa inahan ug sa mga igsoon. Sa may imo anang hustisya, ipadugta na sa prisuhan. Hayop na din anak tao. Di ba? Sakto dili. Sakto. Uy kusga. Sakto. Purting sakto ha. Sakto yun.
Pero sa Ginoo dili. Ang iya higugmaa. Pasayloag kapituan kapito, haron balik-balikan jud kag rape kapituan kapito. Ngana? Ikaw pa doon dito na mahimo pa dire. Di bitay nangutanan ako pader. Kaniya kaning kasuwa, duha niya ka anak nga babay gilumpong gyud og rape sa iyang bana nga nisuyop na palahubog pagyud. Nisulti niya ang usa nga gi-rape niya 15 anyos, ang usa 12 anyos. Gahilak ang inahan nga rin ako. Ingon din siya, pader, ako na lang ning ipapriso kong bana, pader, ako lang sa ipapatay ko baka ni pader kay purtig yung ilara. Ana, gahilak yung anak niya, trauma baka nang trauma in town. Tsunang ka, in anak ka, imong papa, imo untang refuge, karon mao na no ini patay nimo. Mao na ni guba sa imong kinabuhi. Naglibog sa kuwato. Ako sa galagot sa kuno ko, adimal. Oh, maglagot ka eh. Lami ra tagud-taguron. Nya sugdo ni putol katong buangon niyang bahin sa lawas ba. Ano ang ginagawa ba? Tagud-taguron gito nimo buang kan dako ha. Onya kay pare man ko. Ang magmuingon ko niya ana. Niingon din ko niya ikiha. Pasakaig kaso. Pero siguro nga bunga sa imong gugma. Tungod kay nahigugma kaniya, imo siyang pasakaag kaso. Di gani gugma ang nagsugo nimo, kahadlok gani or ka isog, kalagot, ayaw na lagkiha. Ambot ni kiha ba to siya? Wa na masad mo balik nako. Aba sige patay na gito niya. Basta nga kung gingon, imo ganing ipapriso, imo ganing ikiha, kinahanglan bunga sa gugma. Pwede sa natong ignon, imo ganing patyon, kinahanglan nga bunga gyos gugma. Unsaon man nimo pagkiha, unsaon man nimo pagpatay, nga bungas gugma. Kay bao mo? Patyas paghigugma. Katoy mong bana, nang rape yung anak, higugmaan ninyong tanan. Tanawa, patay gina. Natistingin, ug naa gyud. Ang sao man paghigugma, una inyong pakanog mayo. Human inyong patulgon og mayo. Inyong paimnon og mayo, inyong pasuyopog mayo. Ada sakpan gina, patay dayon. Tukhangon man gina, patay. Og di sad mamatay, ma-high blood man gina, patay gyapon. Di tingali madiha-diha pero ma-high blood na no. Paimnag mayo, ay sus, moborot ra ng atay ana. So nya pa dir magsige nag-rape dito. Ayaw sa danghag sad kay kastanan. Gamit sa prudence, i-safety ang imong anak. Ayaw na paduula dito. Ayaw ibilin nga sila rang duha. Yang imo sang anak kay buangon man sa kaayo, magsige man sa short og mubo kaayo, hapit na mala nagpanti diha sod sa balay. Kay tungod lang kalagi kay balay. Ang akong papa, katong anhing papa nako, may rest in peace, si Papa Severo, moingon gyud to namo, gagmay paming bata, sigihan gibi og sulti. Kamo ay gyud mo kumpiyansa anang sikit-sikit sa lawas sa laki og sa babay, bisag sa inyong igsuon, bisan sa inyong mga igagaw. Kay kanang lawas sa babay og arina na sa laki ibutang, di na mo ilag igsuon na aginay kuryente. Mo tong gahon-ahon ako live wire gid ini so kana distansya gyud hasta gus akong uyab magpanaganan ako hikap. Na karon nun mahay noon ko ako hikap. Lisod sa kayo ang Madrid hikap. Pero sakto tingali oy, di ba? Adi tingali. Sakto gyud. Ay mo kumpiyansa na ubang mga kon tudlo ipon na inyo mga anak oy, gikas banyo gahubo tanan, muagi sa sala. Tungod lang kay sila ra dias balay. Di namang kabata. Nya, ug naaroy batig utok diha sa imong balay, nga imo ra tingaling uyuan, nga imo ra tingaling amahan or imo bakang igsuon. Di ka na matuyok ang utok kana. Di na sad na hustisya. Pariharasad guna na mo mga pare, manimba mo, unya inyong ipakita ng kanal-kanal ninyo dinhi. Hustisya pa kana. Tingali
Tingali tarong ang kanal pero inhustisya ang inyong gibuhat kay inyong gitorture ang utok pare. Labaw na gyud inyong may pakita-kitaon na inyong short unya inyo pa yung gisi-gisian. Unsa man mo? Mura mamog na kaminos namo. May lang kung tag-paralyze, may kanang nag-agas na among laway, kaya di naman may kakita na, hap naman sad, may proingon aning may pakaing mubasa, tinaw pakaing mataw eh. Ang pasabot, ang tinuod deng hustisya mga igsoon, kana deng makapahunong og sala. Bahala nagnakasa ang imong isig katao, basta ang iyang sala, di lang mutakod nimo. Munang ningon ko, ipapriso ang imong bana, ipapriso ng nagdagmal ninyo, pero bunga sa gugma. Kay gano man, aron siya nga napriso, siya ray sadaan, pero ikaw nga nagpapriso, wa kay sa. Nya ugtuan na siya dito sa prisuhan, duawa siya. Kay nag-ingon ang Ginoo, duawa ang binilanggo, na bilanggo ko og imo kong giduaw. Nya ngato sang work of mercy, duawa ang mga binilanggo. Ala duawa dito, aron kung gigutom na pakana, kung giuhaw paimna, kung way sinina sininae, kung way ikapalit og syabo dito sa sulod tagae. Total di naman na mapriso kay tuan naman na dito. Ambot lang sakto ba ni ako. Ingon ikanoy akong ipapriso pa din. Bungas gugma. Kung imong latoson ang imong anak, kinahanglan bungas gugma. Nya ang gugma manglatos di ay. Manglatos? O di ayaw na lagi dayon. Kung ang imong uyab nangitag lain, nya imo siyang buwagan nimo siya bunga sa imong labing dakong paghigugma niya. Imo siyang ingnon, di ko gustong masamok ka, di ko gusto nga mabugatan ka. Mas maipag ako'y mabugatan kaysa ikaw mo'y mabugatan. Aron nindot ang inyong date sa imong uyab karon, mo distansya na lang ko. But I love you very much. Buwag na ta, promise. Lakaw rin ka. Nya mag-agas may imong luha ba? Tanawa, di ba mugukot to nimong panuwang dako? Naghikapon nga ka iwakli, ayaw lagi kay makadaot nimo. Inga unya gahilak man kay sa I am willing to cry until the end. Basta mauni ang imong kalipay. Lakaw de gato. Igabot mo sa unahan, maligsan ka eh. Na di maligsan, na di na makakaklaro si yuta pati ana. Nya maligsan ka, nya patay dayon ka. Asa man ka padong? Sa langit. Kay wa man kay sala. Wa man ka magsingon niya, ikaw hudas ka, ikaw bitin ka, ikaw animal ka, mura ni magibuhat nako, pasalig-salig ka nako, text-text ka nako, I love you very much, nga maura din niya, buang ka animal ka, buwag data, lakaw di ka to, ligsan dayon ka. Asus, porti ni mong impernuha, oy. Manindog na tayo. Mga igsoon, kita nga wala makatultol sa dalan, paingon sa kaluwasan, mudangop ngadto ni Kristo. Idangop nato ang tanan natong panginahanglan og moingon kita, Kristo ang dalan, tultuli kami. Kristo ang dalan, tultuli kami. Alang sa simbahan, lokop sa kalibutan, nga makalingkawas na gikan sa tanang kasalanan, pinaagi sa iyang pagdawat og pagwali sa balaod ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Kristo ang dalan, tultuli kami. Alang sa mga pangulo sa politika, mga maghuhukom, mga sulugoon sa katilingban, ug ang tanang tigbuhat ug tigpatuman sa balaod, nga mapuno sila sa kaligdong, sa ingon makahatag sila kagawasan sa katawhan, gikan sa tanan nilang kaulipnan. Magampo kita sa Ginoo. Kristo ang dalan, tultuli kami. Alang kanilang gilupigan gumikan sa mga di makiangayong balaod, nga tungod sa ilang ligong paglaom, masinati nila ang tabang sa Dios, nga nahigugma kanila pag-ayo. Magampo kita sa Ginoo. Kristo ang dalan, tultuli kami. Alang sa atong katilingban, nga daghang mga bagong propeta mutumaw, gikan sa atong taliwala, aron uban kang Kristong kusog, ilang sawayon ug isalikway ang mga di makiangayong pamalaod. Magampo kita sa Ginoo. Kristo ang dalan, tultuli kami.
alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Kristo ang dalan, tultuli kami. Alang sa tanan mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Kristo ang dalan, tultuli kami. Alang sa atong kaugalingon nga pinaagi sa atong pagpuyo subay sa kitudlo sa Ebanghelyo, makalingkawas kita gikan sa atong kaulipnan. Magampo kita sa Ginoo. Kristo ang dalan, tultuli kami. Ginoong Dios, among maluluyon ug mahigugmaong amahan, dawata kining among mga pag-ampo nganha kanimo diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nawatan unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Makapuy-puy unta kanimo Ginoo ang mapaubsano namong pagampo og sakripisyo, og tungod kay wala man gayud kami kaugalingong pahanungdan, hatagi lamang kami sa imong panabang, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib gimatuto siya sa inahan nga ulay, gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao, aron inigabot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pagampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig, ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na nga among gihandom karon ug kadtong wa na say naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Imo man ang kingharian ang gahomog ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
like a lullaby. May it blossom within you. Feel your brokenness strong. Ease your pain, sadness. Make it feel it Christmas be over this night. Peace for every nation, peace in every life. Elohim was strong, for the saints on earth. Peace be born within us, with the Savior's Magampo kita. Amahan nga labing balaan sa nga tanan, sudunga nga maluluyon ang imong gilig-on sa sakramento gikan sa langit, aron nga pinaagi sa panag-ingnan sa bulahang Birhen Maria, maningkamot kami sa hilom sa pagtukod sa imong gingharian dinhi sa yuta, ug makapahimulos kami sa iyang kahingpitan sa langit, uban sa imong anak nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Oratio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok nining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliupo kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiyan ining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug dasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliupo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo og nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga kalinaw. O kining maong kalinaw mahuptan lang ni sa mga tawo nga misunod sa Diosnong hostisya, kanang paglikay gyud sa sala nya, di gyud magpatakod sa mga makasasala, bahala nagmamatay or patyon. Sige. Atong pasalamatan ang atong mga kaigsuonan nga ming alagad nato ron, o gani tingali hapit na ni sila mga matay kay way mga tuog, no? Ang naglimpyo sa atong simbahan, ang nag-andam diha sa gawas, ang atong mga barangay officials, mga barangay tanods nga nag-manage sa atong parking o sa traffic, ang atong mga kapulisan nga nag-assister nato dinhi, ang atong mga frontliners diha nga nag-arrange sa inyong paglingkod nga wa sad kaayo matuman. Unya ang atong mga lectors, ang atong
salmista, ang love offering assistants, ang ato mga member sa PYCC, katong na nagbarog diri nga mga gwapa kayo. Mao to sila yung mga members sa tong youth, Parish Youth Coordinating Council. Ang ato mga sakristans, ang nag-manage sa ato diring sounds, ang atong nag-manage diha sa TV monitor, nag-decorate sa atong simbahan. Ang atong choir, ang Love of God Choir Community, niya ang atong painit sponsor karong buntaga aning orasa, ang FLA, ang Family Life Apostolate. Basig ang ilang ipapainit ani Loy Apolos no kay mao nas pamilya Loy Am na ipapainit no. Niya, salamat kay inyong tanan sa ato mga donors o benefactors. Og labaw sa tanan ang nag-offer karon, labi na katong ni formal offering, pinanguluhan sa atong bread and wine og mass sponsor si Mr. Henry o Mrs. Bibang Monisit and family. Pakpakan na to sila tanan. Update sa atong nahalin sa atong slots. Murag nagkakusog na biarong halin sa atong slots, no? Basig din amo kaabot ani karong katapusan sa Misa de Gallo. Ang total na nga nahalin sa pagkakaron niabot na og 336. Pakpak 664 na lang ang available slots. So tag 3,000 raman ni siya, pero madawat ninyo ang faith and power. Faith and power slots. Nya mahuman pag yun ang atong mga phase 2, part 1 nga mga projects. So sa makausap pa, akong i-announce nga ang atong misa sa alas 4:30 gi-adjust nato magsugod na sa alas 5 dinhi simbahan. So ang atong misa de Gallo dinhi alas 3 o alas 5 aron di kita magsabong inigawas og ang musod. Nya bear with us kay dili kayo dako atong simbahan, yawa sad ta kapangandam og mga tents dihas gawas. Nya naaman di ay low pressure karon. Muna dadagid mo og payong ha, igari ninyo diri sunod. Kay basig ka mong niya sulod, dinasan mo kasulod dinhi kay maunhan mo, adto mos gawas, pagdamo daag payong. Pero naay mo donate na tog tents dinhi, kinahanglan ta dias gawas og mga siguro mga 3 ka tents. Og naan mo ikaila, ato lang sang abangan. Mga 3 ka tents dihas gawas. Nya ato na lang ginang i-close permanently nga di na lang mo aging sakyanan, adto na lang mulibot sa kilid gyud. Katong dito kanatong kuan ba kanang agianan diha. Nya ato nang i-permanente diha ang tents sa silong. Okay na ninyo. So ang naay mo donate og tent, mo pahuwam ba nato, malangit dayon mo. No, i-deliver lang karong adlaw atong i-set up diha. Mga 4, 3 labing minus 3 ka tents atong ibutang diha. Panagana nga inigsunod atong misa de Gallo ugma puhon dili unta taon ta mga basa. In kaso lang itugot Diyos Ginoo nga naagid ang uwan, no? Sige, manindog na ta mga buutan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.